karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play them. May hero. Ayaw ko gikapa. Patay! Huh, mo nga. Ba mo kayo. Arte mo kayo. Gunitan, di ba gunit? Aw, may pabuhian. Sobra sa kakabuhi. Oy, diretso man gyud. Aray, kasakit ako. Dali, ma'am beautiful. Ayaw siya gikapa, Binoy. Pasag din na siya mubarog nga iya. Hoy, kung may kasuko ka nako, ayaw kong piangi. Mo pinaglisod tayo ning gown nga piit kay slawas, imo pang tiwasan. Ay, okay na ka, ma'am beautiful. Okay na ko, Binoy. Oh, ninduta na ba unta si mo paso ganina, ma'am? Uy, pang-model gyud ba? Model? Model sa kabuang mo? Natulala man gani ka, Sir Ian. Kakita ba ako ni mo do? Ilom di ay, Binoy. Pero... Pasok maga, ha? Ha? Pasok maga? Magmanoon. Nakita man ako. Andaman ang auto. Aray. Manglakaw na ta karon taon-taon. Okay, yes sir. I'm beautiful. You are so beautiful tonight. Promise. Ayaw nag-ulo-ulo his Alexa, Binoy, kay mugara na. Sir. Excuse me. Di sa taon ko ulu-uluhan, no? Hoy! Asa pa man ka? Manglakaw na ta. Hindi mag-retouch ako now. May pa-retouch pa. Sir Ed, andam ng imong malita lang sa imong biyahe ugma, sir. Salamat, Sidis. Atod, kunwa ko din at man na ang pagkaon ni Alexa o ni Ian, ha? Oo, sir. Pero sir, nganong dili man ikaw mo tangkil sa imong asawa sa imong mga biyahe? Ha? Ay pasayloang nang hilabot ko, sir, ha? Okay ra. Okay ra ko sa kong mga biyahe, Sidis. Gawas pa, dili ko gusto nga pasagdan si Ian sa pagpadagan sa butik. Naibaw ka na kung unsa ka importante ang maong butik nako o ni Ian. Nahibaw ko, sir. Inyo ning handumanan ni Ma'am Carolina. Salamat ka nakasabot ka, Sidis. Ayaw kabalakan ako. Mas kabalak ilang si Ian. Dili ko gusto nga mobiya pa siya nako ng Sidis. Ay kabala ka, sir. Kaysa kong tanaw, murag dili na mobiya din si Ian. Gano man ka, Sidis? Aw, naa naman siya'y kalingawag-away. Nahagit siya sa akong pagpakasal kang Alexa, Sidis. Di sa ka makabasol ni Ian, Sir Ed. Tungod kay batanon bayas, Ma'am Alexa. Og... Gusto na, Sidis. Ayaw pagsimpatiya sa pangigin ni Ian. Uwa man ko mo simpatiya, sir. Pero nahadlok lang ko. O sige, kadlo ka mo. Nahadlok kong mapasakitan yun ni Ian ang iyang ina-ina, sir. Kadugayan nilang lalis. Badlungan lang yun si Ian, Sidis. Nakaila ka na ni Ian. Bisan ingon anak siya, pero suod siya sa mga babae. Mao bitaw. Unang higayon yun, sir, nga may babay siyang gikalagutan. O ang imong asawa pag yun. Good night, Mr. Ho. Isuray kasi nabot ng insik, oy. Unya, humana namang imong meeting, mamaulit na ta? Dili pa. Unsa? Asa pa man ta? Gusto kong magpabugnaw. Huh? Maka malipong? Siguro malipong mo ko. Malipong dita nang magpabugnaw ta. Dali na. Di koy. Musok pa kag manager. Hoy, Alexa.
Ang trabaho sa personal assistant, mao ang pagsunod sa tanang ipabuhat siyang boss. Lapas na ron sa oras sa trabaho iyan. Karong oras sa imo na sad kong mama. Usa, isip imo mama, makabuot ko kung moingon ko nga mo pauli ko. Dili ka mo pa uli nga di ko kauban. Mao nang mando ni Papa. Bisan asa ko, kinahanglang naa ka. O kundi day ko. Aw, paktay ka kung si Pinoy pa. Oh. Ay! Dali na. Hoy! Ayaw pag-iskandalo. Inahan ko nimo ha. Ay ko guyod-guyura. Aron di ta kaguyuron, ayaw sa paggahi-gahi diha. Di ko muuban nimo kung dili ka magmama nako. Usa? Nga nang pukson magyugon mo pagpatahod mo mama? Aron maklarong ato relasyon sa ubang tao nga ina-ina ko nimo. Oh, Sige pa. Ikay Alsani, baby, oh. Oh, Excuse me, ma'am, sir. Madara mo bang bag? Ay, okay na pa. Dali na, mami. aray! Okay na day kung magmami ko nimo, no? Pastos. Lawom na gabi. Wa pa sila mauli. Sir Ed, wa pa sila, sir. Wa pa. May gihapit pati ali. O dili ba nakiguban sa bagong kliyente nga ilang gikamiting? Usahay, doon ay mga kliyente nga mangagni og happy-happy human sa meeting. Labi na kung maklose na ang deal. Naunsa na ka. Nabalakan na gyud to nga wa pa mi makapauli. Ang yabag na iyan ay nagsige na hinog sayaw-sayaw. Kilamok na to sa parking lot si Binoy. Ay, Mami, dali, manayaw ta. ikaw lang uri sayaw diha. Wa ko sa mood. Yan, mamauli na ta, uy. Kalain na nakumpurma nga nagkaon pa, uy. Mami, nagkabala no? Di mo sa kay ikaw rin nag-count din, eh? Tanawan ang uban, oh? Mamauli na ta ba? Nabalakan na to sa papa ni mo, ha? Tawag ka lang, tawag ka. Ina nga, gidati kag diskuhan. So, sa siya nga, na-close na to ang deal. Uban ni Mr. Ho. May kliyente na sa nga atong na-close para sa bagong building nga atong gitukod. Imagine, tibok second floor ang ilang ang kunon. Ikaw, Sab, kinahanglang happy sa ka? Woo! Ninduta na kayong i-wild kung maklose na giloy. Pakuyo, uy. Kita kay kada. Ha? Mami, sama ka. Uy, normal rin mo kunin ako kung mahappy ko. Ang pwede ka. Isumbong kung dili ka mo patuo ba? Gusto ba kong makikisayaw ni mo? Dali na ba? Sige na. Ay, kung hikapa ba? Naunsa man niya akong mami, uy. Di naman noon magpahikap. Hubog na ka, ha? Ay, kugal-bugal eh. Subog ako na hubog. Uy. Mami, sige na. Let's dance. Uy, wow. Kanindot sa music. Nindot kayo? Dali na. Usa lang kasayaw o mamaulit na ta. Kana na, ha? Yes, mami. Ay! Oops. Inay lang, mami. Excited na kay kang magkisayaw na ko na. Excited sa kabuang ni mo. Samuking taas nga takong sapatos, uy. Ops. Itaan ni Ay nag-yaw-yaw-yaw ba diya, ha? Di ato sika ng music, mami. Sige na. Ay, kukunit si sawak ko. Nagpalagod. Ayaw langas. Mga artista kunuhay ta karon. Unya, mao ni nga tong first. I finally found someone. Bugal-bugal man yun yung imo ba? Wa ko magbugal-bugal. Nakisayaw lang ko sa akong ikaduhang inahan. Matog ka na, Sir Ed. Oo. Musayo kog mo sa airport. May mukuha na kong van sayo sa buntag. Kung maabot sila, ayaw lang kog ipapukaw. Ha? Ay, mahibaw man gyud ka kung moabot sila, sir, kay musod man gyud ng imong asawas imong kwarto. Musuod na ko, Sides. Uy, naunsa man ni si Sir Ed. Di man mahadlok nga madugay o pauli ang asawag anak. Nindot man day ang mga karaan nga music, no? Iyan, manglingkod na taba. Sakit ng akong tiil. Ayaw na. Naunsam ning inahan na. Uy, ang akong inahan sa una, paundayunan yun ko. Sa tanan akong gusto. Oh, May bawa ba ka? Nga, mahilig sad nga musayaw nga akong inahan. mamusulti na ko ng imong amahan. Ang akong nahibawan, nga pintor ang imong inahan. Mao ba?
Anong gamay raman kayong kalibutan para natong tulong? Ah, ikaw? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!